maayo. Pati yung pagkamaayo, direk ko dyan kayo. Paglakaw na ko, ako nang gilimpyuhan. Limpyo na kayo ni dire. Nalakaw lang ko ka diyo. Pagbalik na ko, wala na ko gibagyo ang balay. Oh no! Sus na. Nagtugtog ra ay. Grabe hayahayag kinabuhi. Ay, tugtog ra. Ako diri nagkapuliki. Mamata og sayo. Maglungag. Kung maglungag, magsukad para pamahaw. Manghugas. Halos gani dili na ko makapahuway gani. Oh no. Unsa naman nay ko aning balaya di ay? Gibuhat naman tan siya ako ang tanan oy. Hindi, wow. Tanan ako na tanan. Gikan sa paglungag, sa paglimpyo, sa pagpanglaba. Mo adto pagmerkado. Nay manhima din ani. Ato ang limpyuhan inig uli na to mag-expect nga limpyo ang atong panimalay kay ato na gunang gilimpyan sayo pa sa kadlawon. Pero inig uli na to. Inani ang ato ang maabtan mo rag gibagyo. Kapaita. Oh, mao may pangbata. Natog gikan alas 9 sa gabi ning matapod og alas 9 sa buntag. Ano yung biriguda? Isa. Grabe jud. Isa. Oh, sige, magagyaw-yaw. Pagbuhat ka na ko bagyaw-yaw ko. Gikapoy na ko ha. Gibuhat na ko ang tanan para nimo. Gisakripisyo na ko ang tanan ni halos wala ko'y pahuway. 24/7, 7 days a week. Ang ako ang pagserbisyo nga na nimo primanliman. Nakapangutan mo ba ka na ko kung okay ra ko? Sus. Nag-ana ba ka? Okay ra ka diha? Basin na kay ganahan palito nakapangutan na ka. Wala. Hilasa ni mo, no? Hilasa. Pirtigin mo hilasa, yun. Ako pa hanoy hilas. Unsa man di akong pagkuwang kay nimo di ay? Gihatag na ginako nimo tanan ay ang akong pagmahal, ang akong atensyon, ang akong oras gihatag na Saba niya, oy. Saba niya. Gikapoy na ra ba ko ay kung sagpa-sagpa, gikapoy na ra ba ko ha? Natural, malimpyo juga maglungag. Unsa na diya, maghugas siya, matiman ka na ko. Midraman ka. Oh, daray mo sweldo. Sweldo ni mo, karong buwan na. Ayaw nagbalik diri, uli na dito. Ayaw, di ma. Sorry sir. Sorry. Carried away ra gyud Di ka asawa. Wagi ko mag-asawa para way magyaw-yaw. Ning kuha ko og maid para nay mo atiman ako. Para nay mulungag dia mo, ulaba dia unsa na dia. Pero sakto ka sa sweldo. Sakto pa ka sa benepisyo. Sir. Sorry na sir, na-carried away ra lagi ko sir. Nagkinahanglan jud ko ni trabaho sir ay sir. Ay Gawa na ko manginanglan nimo. Mura sa kaglabaw pamday kag asawa magsige yaw-yaw. sir. Hindi na jud ay pwede nga. Kasi ilo lang ko nimo sir, tigaan ko nimo second chance. Ikaduha na bitaw na nimo nga chance. Ay, kadto na din nga chance di ay. Pamutos. Ay, lang ko palayasa, sir. Oy, sir. Ay, lang ko palayasa, sir. Wala. Sir. Paula. Sir. No, 3 minutes no. Sakto. Oh. Adlib. 3.